Maria Era Kiso Iskabusa, mayong hapon pastor, watching from mangutana lang ko pastor, og bawal ba nga moapil tag video kay og mukanta og mga worldly song sala na ba ni kini pastor? Okay. So ingani igsuon ang unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31 nag-ingon diha, bisag kung magainom ka o magakaon ka o bisan unsa imong buhaton, buhata ka na sa paghimaya sa Ginoo. Now, kung aduna tay mga kanta igsuon nga makapahimaya sa Ginoo, go ahead. Pero kung natay mga kanta igsuon nga dili makapahimaya sa Ginoo, ayaw na lang na siya kantaha. Okay? So muna atong advice. Ikaw mismo makapansin niya na igsuon kung ikaw usa ka reliyoso nga tao, katagaan maka sa Ginoo og gift of discernment, no? Kita gitagaan og mga pangunahuna sa Ginoo, nya tagaan ta niya og mga pamaagi nga makaila kita sa maayo og dautan, og gani kung imong tan-aw dinhi nagkakalain-lain nga mga gasang igubutang dinhi sa unang Korinto 12, adunay nakalinlaing mga hiyas apan adunay maurang usa ka espiritu, adunay nakalinlaing pag-alagad apan maura ang usa ka Ginoo, ug adunay nakalinlain nga kalihukan apan maurang. Okay? Nag-abot din sa 8, ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kaalam. Okay? Pinaagi sa espiritu ug ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kahibalo. So tagagag kahibalo sa Ginoo kay ang Holy Spirit muhunghong mananimo. Sumala sa maurang espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang pagtuo, pinaagi sa maong espiritu, gihatag ang hiyas sa pagpangayog mga sakit, o ngadto sa usa gihatag ang gahom sa paghimog mga milagro o paghimog propesiya o niya sa nakainla. Apil na dinhi ang gitawag nato og knowledge, discernment igsuon, no? Tagaan ka sa Ginoo niya na. So pili lang ang imong mga kanta igsoon. Kung makanta man ta, ayaw anang diha sa mga daghang tao, exclusive sa pamilya. Kanta ka diha o unsa ba nga mga kanta nga dili maka-offend sa Ginoo. Okay, daghang salamat niya na igsoon.